Maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So igsuon na po ta, magpadayon na sab kita sa pagbasa sa pulong sa Dios diri sa maghuhukom 9, no? Nana sa maghuhukom 9. Kini mao ang sumpay sa kinabuhi ni sa pamilya ni Gideon. Sa pagkamatay ni Gideon sa chapter 9 atong mahibaluan diri nga iyang anak nga si Abimelech maoy sunod, no? So ato ang padayonon ang maong pagbasa. So chapter 9 verse 1. Unya si Abimelech nga anak ni Gideon miadto sa Sikim diin nagpuyo ang tanang paryente sa iyang inahan. Gisugo niya sila sa pagpangutana sa mga nagpuyo sa Sikem. Unsa may gusto ninyo? Gusto ba kamong manduan sa 70 ka anak ni Gideon? O usa ba lang katawo ang maghari kaninyo? Hinumdumi nga ako inyo gayong kadugo. Ang mga paryente sa iyang inahan misulti sa mga nagpuyo sa Sikem mahitungod niini alang kaniya. Miuyon sila pagsunod kang Abimelech tungod kay paryente raman nila siya. Gihatagan nila siya 70 ka salapi gikan sa templo ni Baal Beret. Og pinaagi niining kwartaha nanuhol siyag mga taong walay bili og bangis sa pagsunod kaniya. Giadto niya ang banay sa iyang inahan dito sa Ofra ug sa ibabaw sa usa ka bato gipatay niya ang iyang 70 ka igsuon. Apan si Jotam nga kamanghurang anak ni Gideon mitago busa wala niya mapatay. Unya ang tanang mga tao sa Sikem ug sa Betmelo nagtigom ug nangadto sa sagradong tugas sa Sikem ug didto gihimo nilang hari si Abimelech. Okay, verse 7. Pagkadungog niini ni Jotam, miadto ug mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Gerizim ug misinggit kanila. Pamati kamo kanako mga lumulupyo sa Sikem ug pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy nangadto aron pagpilig hari alang kanila. Giingnan nila ang kahoyng olibo, harii kami. Og mitubag ang olibo. Talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios ug sa mga tawo aron lamang sa pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy miingon sa kahoyng igira, harii kami. Apan mitubag ang igira, talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang sa pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas, dali ngari og harii kami. Apan mitubag ang ubas, talikdan ko ba ang akong bino nga naglipay sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang sa paghari kaninyo? Unya ang tanang kahoy miingon sa sampinit, dali ngari og harii kami. Mitubag ang sampinit, kun buot gayud kamong magpahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kung dili kamo mugula ang kalayo gikan sa sampinit aron pagsunog sa mga punuang sidro sa Libanon. No, ingon 15, mitubag ang sampinit kun buot gayud kamong magpahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kung dili kamo musugmugula ang kalayo gikan sa sampinit aron pagsunog sa mga punuang sidro sa Libanon. Verse 16. May padayon si Jotam, karon tinuuray bagayod ang paghimo ninyo kang Abimelech nga hari? Husto ba ang pagtagad ninyo kang Gideon og sa panimalay niya o gibuhat ba ninyo ang angay kaniya? Hinumdumi nga ang akong amahan nakig-away alang kaninyo.
gitahan niya ang iyang kinabuhi aron pagluwas kaninyo gikan sa mga Midianhon. Apan karong adlaw misukol kamo sa panimalay sa akong amahan. Gipatay ninyo ang 70 ka anak niya ibabaw sa usa ka bato ug gihimo ninyong hari sa Sikem si Abimelech nga iyang anak sa iyang ulipon nga babay tungod lamang kay paryente ninyo siya. Kung ang inyong gibuhat ni ining adlaw maoy pagpakita sa inyong pagkamatinud-anon o pagkamaunungon ngadto kang Gideon ug sa panimalay niya, sige paglipay kamo uban kang Abimelech ug angay siyang maglipay uban kaninyo. Apan kun dili mugula unta ang kalayo gikan kang Abimelech aron pagsunog sa mga nagpuyo sa Sikem ug sa Betmilo. Mugula unta ang kalayo gikan sa Sikem ug sa Betmilo aron pagsunog kang Abimelech. Unya mikagyo si Jotam ug mipuyo sa Beer kay nahadlok man siya sa iyang igsuon nga si Abimelech. Okay, verse 22, medyo taas-taas na siya igsuon. Okay, si Abimelech naghari sa Israel sulod sa 3 ka tuig. Unya gipaaway sa Dios si Abimelech ug ang katawhan sa Sikem ug mirebilde sila kang Abimelech. Nahitabo kini aron si Abimelech ug ang mga nagpuyo sa Sikem nga nagdasig kaniya pagpatay sa 70 ka anak ni Gideon kasilutan tungod sa ilang sala, no? Okay, so verse 25. Ang mga taga Sikem nagbutang og pipila ka tawo nga moatang kang Abimelech didto sa tumoy sa bungtod ug gitulis nila ang mga muagi sa maong dapit ug nasayran kini ni Abimelech. Okay, 26. Unya si Gaal nga anak ni Ebed miadto sa Sikem uban sa iyang mga igsuon ug ang mga tao sa Sikem misalig kaniya. Nangadto sila sa kaumahan, nangutlog para sa kaparasan nila. Naghimog bino ug unya nagkumbira. Nangadto sila sa templo sa ilang Dios ug didto nangaon ug nanginom sila ug gibugal-bugalan nila si Abimelech. Miingon si Gaal, kinsa man si Abimelech ug kinsa man kita nga taga Sikem nga mag-alagad kaniya? Dili ba si Abimelech anak man ni Gideon? Ug dili ba si Zebul nga iyang luyo-luyo nag-alagad man sa mga tao ni Hamor nga maoy amahan sa Sikem? Karon, nganong mag-alagad man kita kaniya? Nangandoy ako nga maoy mangulo ni ining maong katawhan. Patyon ko si Abimelech. Ingnon ko siya, dungagi ang imong kasundaluhan o gawas o magsangka kita. So naay gusto makigsangka, no, kang Abimelech. Okay, so verse 30. Si Zebul nga pangulo sa syudad nasuko pagkabati niya sa gisulti ni Gaal. Nagpadala siyag mga mensahero ngadto kang Abimelech sa Aruma aron sa pag-ingon. Si Gaal nga anak ni Ebed ug ang iyang mga igsuon ania sa Sikem ug dili kanila pasudlon sa syudad. Karon ikaw ug ang imong mga katawhan kinahanglang maglakaw sa gabii ug manago sa kaumahan. Ugma inigula ni Gaal ug sa iyang mga sakop aron pagpakig-away kaninyo, pakigbato kaniya kutob sa inyong mahimo. Busa si Abimelech ug ang tanan niyang mga tawo nang lakaw sa pagkagabii. Nagbulag-bulag sila sa 4 ka pundok ug nanago sa gawas sa Sikem. Unya migula si Gaal ug mitindog sa ganghaan sa syudad ug si Abimelech ug ang iyang mga sakop nanggula sa ilang gitaguan. Sa pagkakita ni Gaal kanila miingon siya kang Zebul, "Tanawa, anaay mga tao nga nang lugsong sa bukid." Si Zebul mitubag, "Mga anino lang kana sa bukid, dili mga tao."
37. Si Gaal miingon pag-usab, tan-awa, ani ay mga tawo nga nang lugsong sa agianan ug ang usas ka pundok nagpaingon dinhi gikan sa sagradong tugas sa mga tighimalad. 38. Unya miingon si Zebul kaniya, hain naman ang imong gipanghambog. Miingon kabaya nganong alagaran man nato si Abimelech. Mao kini ang mga tawo nga imong gibugal-bugalan. Hala, gula na og pakig-away kanila. Gidala ni Gaal ang iyang mga sakop gawas sa Sikem og nakigubat sila kang Abimelech. Unya midagan si Gaal og gigukod siya ni Abimelech. Daghan ang samaran bisan didto sa ganghaan sa syudad. Mibalik si Abimelech sa Aroma og giabog si Zebul si Gaal ug ang iyang mga igsuon aron dili na sila makapuyo sa Sikem. Okay, so 42, sa pagkasunod adlaw ang mga taga Sikem nangadto sa kapatagan ug nasayran kini ni Abimelech. Gidala niya ang iyang mga sakop ug gibahin niya sila sa tulo ka pundok. Unya nanago sila sa kapatagan ug nagatang. Sa pagkakita niya nga nanggula sa syudad ang mga tao, migula siya sa iyang gitaguan ug gipatay niya sila. Si Abimelech ug ang iyang pundok midali pagdasdas ug gibantayan nila ang ganghaan. Gibantayan nila ang ganghaan sa syudad. Ang duha ka pundok misulong sa katawhan nga didto sa kapatagan. So naa sila no sa Sikim gihapon. Okay. O gipamatay silang tanan. 45. Nakig-away si Abimelech sa mga nagpuyo sa syudad sa tibuok adlaw. Nailog niya ang syudad o gipamatay niya ang mga tao. Unya gilumpag niya ang syudad o gibubuag asin ang yuta. Sa pagkadungog niini sa tanang pangulo sa turi sa Sikem, nangadto sila sa turi sa templo ni Baal-Berit. Gisuginla ni Abimelech nga sila atua didto magtigom. Busa mitungas siya sa bukid sa Salmon uban sa iyang mga sakop. Ug nagkuha siya guwasay. Namutol siyag mga sanga sa kahoy, gibugkusan o gipas-an niya kini. Gisugo niya ang iyang mga tawo ug gipabuhat niya sila sa iyang gibuhat. Busa ang tagsa-tagsa kanila namutol og sanga sa kahoy. Unya gisunod nila ang gibuhat ni Abimelech ug gipundok nila kini sa turi ug gidauban ug nangamatay ang tanang tawo nga didto sulod sa turi. May mga 1,000 ka lalaki ug babayi. Okay, unya miadto sa Abimelech sa Tibes. Gilibutan niya kini ug giilog didto may lig-ong turi ug ang tanang lalaki ug babayi sa syudad lakip sa mga pangulo nanagan didto. Ila kining gikandaduhan ug nangadto sila sa atop. Miadto si Abimelech ug giatake niya ang turi. Gipaduol siya sa pultahan niini aron sunugon ang turi. Apan gihulugan siya galingang bato sa usa ka babayi ug miliki ang iyang bagul-bagul. No, gikan sa taas gihulugan siya bato. Nga kanang galingan nga bato. Kay sa 54, unya midali siya pagtawag sa batan-ong lalaki nga maoy gigtigdala sa iyang hinagiban ug miingon, hansaki ako sa imong espada kay dili ko buot nga may moingon nga gipatay ako og usa ka babayi. Busa gidunggab siya sa batan-ong lalaki og namatay.
sa pagkakita sa mga Israelita nga patay na si Abimelech na mauli silang tanan. Okay, so verse 56. Busa, hapit na tanahuman sa moong chapter igsoon. So, salamat kaay nga naagyapon ka diyan, no? Okay, so verse 56. Busa, gisulutan sa Dios si Abimelech tungod sa sala niya batok sa iyang amahan, kay gipatay man niya ang iyang 70 ka igsoon. So, naadyo silot, no? Kung makasalata diya sa Ginoo. Pero salamat sa Dios kay bisan na may konsekwensya nga tong sahay, no, kanang mga naagyapon tay kapasaluan sa Ginoo ba, no? Kanang grasya ang Ginoo nga kung mga pasaluan gid ta sa Ginoo. Kay last verse 57. Gipaantos usab sa Dios ang mga tao sa Sikem tungod sa ilang pagkadautan sumala sa giingon ni Jotam nga anak ni Gideon nga mahiaguman gayud nila sa dihang gitunglo niya sila. Okay, so mao kadto igsuon ang chapter 9 sa maghuhukom. Pero murag napatay time igsuon. So ato ang dungagan or isa na ka chapter nga chapter 10 mao kini ang padayon, no, nga istorya sa pamilya gihapon ni Gideon, no? Kay ingon diri sa chapter 10, human namatay si Abimelech, si Tula nga anak ni Pua, ug apo ni Dudo, maoy nangulo pagluwas sa Israel. Sakop siya sa banay ni Isakar, ug nagpuyo sa Samer sa kabungturan sa Ephraim. Nahimo siyang maghuhukom sa Israel sulod sa 23 ka tuig. Unya namatay siya o gilubong sa Samer. Si Jair, mipuli kang Tula si Jair nga taga-gilid ug nahimo siyang maghuhukom sa Israel sulod sa 22 ka tuig. May 30 siya ka anak nga lalaki og nagsakay sila sa 30 ka asno. May 30 usab ka syudad sa gilid nga ilang gipanag-iya nga ginganlag mga syudad ni Jair. Namatay si Jair o gilubong sa Kamon. And then si Jephthah. Verse 6, nagpakasala na usab batok sa Ginoo ang mga Israelita. Gisimba nila ang mga Baal ug ang mga Astarte, ang mga Diyos sa Syria, sa Sidon, sa Moab, sa Ammon ug sa Filistia. Gisalikway nila ang Ginoo ug wala na sila mosimba kaniya. Busa nasuko ang Ginoo sa mga Israelita ug gitugyan nila sila ngadto sa mga Filistihanon ug sa mga Amorihanon. Niadtong tuiga gibuntog nila ang mga Israelita ug gidaog-daog sulod sa 18 ka tuig gidaog-daog nila ang mga Israelita nga nagpuyo sa silangang dapit sa suba sa Jordan sa gilid diin nagpuyo ang mga Amorihanon. Ang mga Amorihanon mitabok usab sa Jordan aron pagpakig-away sa mga banay ni Judah, ni Benjamin ug ni Ephraim. Busa nagkalisod-lisod ang Israel. Unya ang mga Israelita mituaw sa Ginoo ug miingon, nakasala kami kanimo tungod kay ikaw nga among Dios gisalikway man namo ug gisimba namo ang mga Baal. Ang Ginoo mitubag ang mga Ehiptohanon, ang mga Amorihanon, ang mga Amonihanon, ang mga Filistihanon, ang mga Sidonihanon, ang mga Amalikanhon, ug ang mga Maonihanon, nagdaog-daog kaninyo kaniadto og mituaw kamo kanako. Dili ba giluwas ko man kamo gikan kanila? Apan inyo gihapon akong gisalikway og misimba kamo laing mga Dios. Busa dili ko na kamo luwason. Lakaw og tuaw kamo ngadto sa mga Dios nga inyong gisaligan. Sila maoy paluwasakan ninyo gikan sa kalisdanan. Apan ang katawhan sa Israel miingon sa Ginoo, miingon,
Apan ang katawan sa Israel miingon ang Ginoo, nakasala kami. Buhata ang buot mo apan luwasa in taon kami karon. Busa gisalikway nila ang mga Dios sa laing nasod nga ilang gisimba ug ang Ginoo nay gisimba nila o gikaluy-an sila sa Ginoo. Unya ang kasundalohang Amorihanon nagtigom og nagkampo sa gilid. Nagtigom usab ang mga Israelita og nagkampo sa Mispa. Ang mga Israelita ug ang mga pangulo sa gilid nagpangutan-anay, kinsa may mangulo kanato sa pagpakig-away batok sa mga Amorihanon. Ang mangulo kanato maoy mahimong mangulo sa tanan dinhi sa gilid. Kay igsoon mao kadto ang chapter 10 sa libro sa Maghuhukom. I hope nga kini makapanalangin sa matag usa nga naminaw ug nagtan-aw ani nga video. And I pray no nga matag usa kanato motubo sa pagpangalagad sa Ginoo. I hope nga naatay nakatunan, and I hope nga kanang ang pulong sa Dios mutatak gyud no, magpabilin sa atong kasing-kasing og huna-huna. So salamat kaayo, dalay ko ng Dios sa walay katapusan. So kita na sab kita. Amen.